Hello mga cute. Wow. Good morning, good morning. Kasi mga pandrada to da mga cute. Niya na po yung sorry higala road. Davao Cebu vlog deh. Nalipata Surigao na po gala. Kang bugnawa dire mga cute no. Niya na po yung sorry higala magbordahe na po rin daan. Magsamok-samok na po yung wall mga cute. Magsamok-samok na po yung sorry higala mga cute. Oh yeah. Sa mga panarada nga to diya mga cute. Okay lang bang tanan? So ay hinigugma diya mga cute. Pag istorya lang mo. Kaya ako doon na hinigugma pero muragwa. Muragwa pero nagduna. Unsa ba? Muna gingon nga lulubog lilitaw. Wow. Oh yeah. Das magdumog atak. Ay. Bugnawa galing Japan ron eh. Sa mga panarada nato na mga cute. Maayo ka mga cute. I can wait another day. Mwah. Sulod na to dire mga cute. Charles, sakit na rin. Pakisa ko. Wah. Amping mo kanoy diha mga cute. Naghinao to nga ana mo karon na sa mayong panglawas. Ya so ay mga hinigugma diha mga cute. Daghan na ta ni. Do na tay hinigugma unta nya o may klaro mag lulubog lilitaw. Suko na pud ni. So ana lang mga cute no. Amping mo kanoy diha mga cute. Naghinao to nga ana mo karon sa mayong panglawas. Ug wala daw tang panahon nga mahimabag siya pangadlaw nga buhaton. Ana ra man na. Pinagawas na pong rot ka dere. Gawas na rot. Diri na pod. Pagpit. Hinuo ko kabugnaw na lang sa panahon. Gawas tag dongki mga kit balik po tag dongki. Mura po tag ganing lulubog lilitaw sa dongki ba. Uy. Di na takot to mga kita hanggang sa mga pagkikita. Paalam. I love you all. Pag-isa kami. Ay, mabuang kabayad kang sila.